Nakita ka ngayon, Antonio. Oo, kay Mauricio. Mauricio. Hello guys! Hello guys. Welcome to my heart. Dudulong ko lahira, libre ni, libre. Atras. Dudulong ko lahira likod kay Molo ko. ito oras na, malas dos. Kaya nang lang yung load kita makalakat, mapatakloban ako. Libre sakay! Libre sakay! Chukla. Ay te! Oran! Magupahot. Ay te! Oran! Ay te! Oran! Ito man ni Nati. Nati! Talikod! Oh, good morning. Kumusta? Ito na. Di kita yan na simbahan. Hinapit anay. Ano dudulong talo tikos siya. Matikad to kami ha. Sakayan ni jeep kami danira yan na. Pagkuhan niya na family day oh. Matender kita niyan. Nakulop salit yan na mamasayros kita yan nga kuhan. Oy, good morning nanay nak. Good morning baby ko. Wala agad may dako bibi. Ulit ka mabati ada. Good morning bibi ko. Moray katapusan nga himaya. Tingkang nga mabawa nga dagpo in batian ang tingog nga nabay. Amin yan ako anak ko hinigugma pamatiin niyo hiya. Pagdayaw nga imo Ginoong Jesucristo hadi ang moray katapusan nga himaya. Ang Ginoo maada iyo. Nadama-daman hay mo. Pagbasa ti kan Santos nga Ebanghelyo sumala kan Marcos. Pamaya ka. Baga sinero simbahay day kita. Oo. Sakto na baga inuran. So nakakong kita baga naka-atindiray ani kita isang labaga kadali yun barangay Santo Niño ni Rakapilya. Father Dinala church. being a church Church of Jesus Christ. dyan today is Sunday good man ano service day. Kumusta mother? Sakay ka na sa spaceship ni Tonyo. Dami ko nagkikita sa inyo. Sana makasakay dihapak nito. Talaga? Gusto mo maka-experience ngayon mag-orbit ha? Orbit ma-orbit kung ano planet. Thank you. Kikita ka ngayon, Antonio. Oo, kay Mauricio. Mauricio. At least ano, baka makakapalipay gyapon kita. Oo. So welcome to my vlog. Welcome aboard. Fasten your seatbelt, malupad na. Mormon sanot. Oo, pwede na sa ko. Pwede sumakob. Okay, wow, for the first time. First time ko. Jesus Christ. Sana, The Church next of time Jesus Christ. maka-visit ka din nga magsimba. Akong father, kuan din Member? niya. Oo. Member? Oo, pero dito niya Manila. Anakong kuan. Ano ka pinito? Garces. Thank you, door to door. Good morning, sister. Opo. Thank you, ma'am. Ay, sorry. Sorry, ma'am. Sorry. Thank you. Sige, pabisita po ka pa siya kay Lindy. Oo, sige lang. Pinay po ka po.
Hala, good night. Okay, ma'am. Thank you. Mormons. Ano daw? Libot daw kita. Ano din? Libot. Libot. For the first time ko din kumuan. First time ko din kumuan na makasulod. Oo. Akong tatay ko ani din mana ni dila maya. Isa kayang kita nga ni. Aming dinit ka ng Mormons and the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. So, akong erpat member in hiya pero dito sa Manila. First time ko din baga makasulod after 47 years. Takpat mo ulit. Hello guys. Hello guys. Welcome to my heart. Ito na, magkikiligid kita, kapot, matuwad. Matuwad, malupad kita. Tara, ang Kuya Gianip. Hi guys, welcome to my heart. Mga followers sinira. Makitang ka nga ni Timti, tama. Makita ka ko dito. Oh. Lagi daw. Nasulat na. Dudulong ko lahira, libre ni, libre. Atras. Dudulong ko lahira likod kay Molo ko. ito oras na, malas dos. Kaya nang lanong load kita makalakat, mapatakloban ako. Libre sakay. Libre sakay. Jukla. Libre sakay. Thank you. Told you, let's go. Tayo. Hindi tayo na. Ito nga saan narano sa Sisi. Sisi. Hi, te. Oran. Magpapot. Hi, te. Oran. Hi, te. Ito man ni Nati. Nati! Talikod. Ba, mana? Oh, gidaw nini. Idol! Nasa-traffic na ulo. Mga idol! Nauran. Baka Natalie! Kon! Natalie! Kon! Paring Ate! Oran! nauran na. Na! Oran! Ana. Ay, Ana, uran. Ay, Anaconda! Uy! Ay, nauran. Boy! Badaw. Natin mga tao. Uy, ikaw na rin ako. Simbahan. Boy, magmutok na. Uy! Baby! Tayo! Papa! Uy! Luro! Papa! Ayaw mo. Bawasan nga ni kita yun. Ano, say nga balay, auto. Hi, te! Oran! Mapait kita. Ito mo. Ay, dapit. Ay, San Jose. Ay, dapit San Jose. Kadi ba? Ayan. Oh. Yeah. Let's go to Manila. Let's go to Mars. Ay, San Jose, tidak. Hi, te! Tayo. Hi, te! Oran! Obrigado Bye, ha? isang tayo niyo. Rico kita langit. Baby! Tayon! Uy, paya habain ka mga kabayutan na. Kabayo. Magdadamo kami. Ha? Oo, dito niyo. Ay, dapit. Ito pa dito. Gi. Mat na pink nga. Portahan. Oh, ito, wow, pink. Paya ha. Busos. Hindi ni. Ngada. Kiri, kumon may dakot si. Logot ko. Ano mo tiyo sisigo na ako? Thank you very much. Aldo. Thank you very much. Let's go to Manila. So, mapahinga ko lupayo. Oras naton, 1:45. Okay do. O, 1:45. Magrahe na kita. Temprano kay
Magprepare pa kita para to na kuan ni Kusya. Family day kuno matindar kita. Pinapapag-green kita or kita makabalinghin t-shirt niya green. Utangan tanalahin kuan surat naka-green ako. Okay, dito na lang kita pagkita. Good afternoon. Good afternoon na yan. Welcome to my vlog. Welcome aboard. Lagi daw, may ano. may CCTV. May naman meeting ha. Apuan. Yung binto. Yung oran man adi. Ba naman na titapusan niya oran. Pwede ba kuhan na? Oo, mas summer na. Tapusan na din nga oran. Kaya kulo pala agad ang sirak liwat. Katapusan ko nila, di ba manong mo? Ano din eh? Okay, thank you ma'am.